naagayod sa SDA. Ug mao nay atong tema mga kigsunan. Masin mangutana siya, mabasa ba nga ang Seventh-day Adventist Katoliko? Wala man as tema kay wa man ko magpamatud nga SDA Katoliko. Kanang Katolikong kahayag naa sa SDA mo nay tema. Unsa man na? Kanang giingon si Efesios 5:9 nga tanang pagkamayo, tanang pagkamatarong mao kana ang bunga sa kahayag. Tanan ko ba sa ubang pinulungan na universal sa tanang mga nasod naa ang kahayag nga mao ang pagtuman sa kasugon sa Ginoo, pagkamaayo, pagkamatarong mga kaigsunan. Ang child of light, mga igsoon, anak sa kahayag, wala magingon nga kamo mga anak sa Romano. Wala kahayag. Kay mo na'y pinaka-importante, pagbalik sa Ginoo mga igsoon, makita ka nga walay buling, walay mansa diha sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Mao na ang kahayag mga kaigsunan sa tanang pagkamaayo ug sa tanan nga pagkamatarong diha mulutaw ang bunga sa kahayag nga mao ang pagtuman sa iyang mapamatudan. Unsa man ang akong ipamatudan nga kanang Katolikong kahayag, light, tanang nasod may kahayag mga igsoon. 2 minutos na lang. Ila? Sige, salamat brother. Kanang nga kahayag mo na universal o kanang kahayag mo na gusto sa Ginoo nga matagamtam sa tao mga kigsunan. Kana siya nga kahayag. Mauna siya matagamtam untas tao. Unsa may meaning sa kahayag? Bunga sa pagkamatarong, but pasabot adunay dakong kausaban. No? Mausab ang imong kinabuhi, mausab ang imong paggawi. Sumala sa sugo sa Ginoo, Efesios 5:18, biyain ninyo ang bino, magpapuno kamo sa espiritu. Kana wa kapasar ubang reliyon na kay manginuman mga igsoon. Wala ang nakatuman lang ni ana na aragyo sa SDA. Mo na iklaro pagkasulti mga kaigsunan. Ngano man pagbalik sa Ginoo dili na siya mangutana sa imong reliyon. Ang gitan-aw sa Ginoo kung membro ka ba sa anak sa kahayag. Last 1 minute. Kung membro ka sa anak sa kahayag, ipakita. Ipakita nga naa kay kahayag. Nganong adto mangkas dili original nga na may original nga 10 commandments. Siga na mga kaigsunan, kahayag na. Pero magpabilin jud ka diha. What mo? Kaya ginato na lang. Dili man nato ni pinugsanay mga kaigsunan nga ato ang pagtug-an lang sa kamatuoran. 38. Nga kana nga kahayag anaa gayud igsuon sa Seventh-day Adventist. Mga anak sa kahayag. 48. Nga klaro kayo ang akong pagpamatuod. Huwag ako karon andam na sa pagtubag sa mga pangutana. Time. Katapusan akong nadunggan Brad Jerry Laig nga ako anak kong pugnit sa pangutana, unexpected ni nga ang anak sa kahayag mao gyud ang SDA. Tinuod to imong sulti Brad Jerry Laig. Dili na sa SDA. Huwag ko magingon nga ang kahayag SDA. Di ang anak sa kahayag. Ang anak sa kahayag naa sa Seventh-day Adventist. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Do you agree? Nga mo-agree ka nga kana imong gipamahayag karon nga nitubag ka biblical gina? Yes. Biblical. Nganong biblical? Kay akong gibasang Efesios 5:8, you are the child of light. Unya, ang pulong Katoliko nasa 9, nga ang bunga sa kahayag tanang pagkamaayo. Sa ito ba? Katoliko nga kahayag, dili Roma. Sunod pangutana. Matod ba nimo nga sa Efesios 5:8 nga adunay word Katoliko? Kaya diha man sa premise ko, Mr. Moderator, para sa School Gilong, Efesios 5:9, the portion of the light is consist of all righteousness, goodness, and kining truth.
Sa to pa, bunga sa kahayag mong katarong kamayog kamaturan. Pangutana. Asa mang word Katoliko diha ngay mong ingon Brad Jerry Lai. Efeso 5:9 kanang pulong tanan kay kanang Katoliko dili man na pinulungang Binisaya. Ang pulong Katoliko sa Binisaya, Universal English sa Bisaya tanan. Ato pa tanang nasod. Ang gingon dire tanang pagkamaayo. Ang pagkamaayo kinalamulukop sa tibuok kalibutan. Dili kay ang imong pangalan sa ngalan sa imong nasod mo ipalukop sa tibuok kalibutan, kundili ka ng kahayag nga naas pagkamaayo o sa pagkamatarong. Walay pulong pulong nga Katoliko kay Bisaya ang akong gibasa. Sunod pangutana. So karing pulong Katoliko mudawaton man nimo diri ron nga usa ni ka adjective kay universal mulukop man. Usa ni ka adjective o dili? Pa-adjective na og dili, mao na ginay pagkasulti. Okay. Ang pulong tanan wala di nakapugngan but pasabot na as tanang nasod. Mao na nga ningon ko nga Katoliko. Kay dili man mo makuha gyud nga kon moingon kag dili tanan dili Katoliko. But pasabot na aday Katolikong kahayag nga mao ang pagkamaayo, pagkamatarong sa pagsugot sa sugo sa Ginoo. Para pag-ingon nimo adjective na unsa pa din na di na ko problema na basta kikibasa na ko ang Biblia nga naay tanan nga pagkamaayo o kana mulukop sa tibuok kalibutan. Sunod pangutana. Matud pa nimo nga wala sa ang kahayag sa Katoliko. Kay nasa SD ang pagkamatarong pagkabuutan. Imo nang ako nang giswat. Pangutana. Kini na sa Iglesia Katolika Romana nga mga balaan nga santos, matarong ni o buutan na sila? Wala na. Ha? Wala. Nganong wala? Mukha ko ha? Wala na siya kay kung matarong na sila maayo, nagtudlo na sila sa kahayag. Nga, kanang Efeso 5:18, nga biyan ng bino, wala man, ang inumin ng bino. Kanang giingon diya, pagtuman sugo, ginausap ang sugo nila. Muna nga, makaingon ko nga, I'm so sorry, brother. Nga wala gina sila sa kahayag. Sunod pa Mr. Moderator, the answer is not responsive. May specific, simple questions nga nigiskot siya kaniya pagkamatarong pagkabuutan. Kanang Santos, sama ni Virgen Maria, Santos man sa Iglesia Katolika Romana. Para ni muna, matarong o buutan na, naman sa Iglesia Katolika Romana. Tumaga, Brother Jerry Lai. Inyo raman ang giangkon nga naa sa inyo, pero naa man na sa SDA, kay sapat keeper man na. No? Lagi pa mabasa na, Lucas 4:16, mo ginagibatasan nila. Mo na nga giangkon lang na ninyo. The Roman Catholic is claim. Ila ra nang gi-claim nga ila. Pero sa tinud-anay, naa siya sa SDA. Sunod pangutana. Karon kay ningon ka man nga naa sa SD si Virgen Maria. Sa ato pa diay inyo nang doktrina nga adunay mga balaan mga santos nga inyong giampuan o inyong gitahod. Gitahod lang kay wa mo ipagampo. Tumaga Brother Jerry Lai, naa na sa doktrina sa SD. Sumala sa pinadayag 14:12, ania ang agda alang sa mga santos sa nagtuman sa sugo sa Dios. Naa na sa amo ang mga santos nga nagtuman sa sugo, dili sugo nga hinimo-himo nga binaylo na lang. Sa sugo gyud sa Ginoo. Ug kana mitahon miniana nga mga santos nga nagtuman ug usama ni ana sa pagbalik sa Ginoo, maapil ka ni ana kon mubiya kanina ng usap-usap aritas original. Sunod pangutana. Sunod pangutana Brother Jerry Lai. Ang pangutana ko si Virgen Maria, wa ko mangutana sa uban nga isgutan mo mga balaan. Ang pangutanan ko, naabay libro ninyo sa Seventh-day Adventist nga o sandig sa balaan kasulatan sa Divine Revelation nga si Virgen Maria gitawag niyo santos o balaan matarong. Naaman na kay apil man na sa pagtuman. Nanay amo, gusto ka. Alpha Omega, ana diya. Palit ka na ng Desire of Ages. Nana din na, palit ka na. Pero wala na mag-ingon nga ampo anamos Maria. Ang kang Maria sulusama ra na nga mga membro namo, mga kaigsunan, Brother Efren. Kay nagtuman man nagsugo, kami po nagtuman di modo nga si Maria nga naay kahayag naa sa SDA. Mo man itima na to. Sunod pangutana. Kay naa sa SDA, nya naam sa nas Iglesia Katolika Romana apil ang mga apostoles nga mga balaan o si Virgen Maria.
nagtudlo mga Iglesia Katolika Romana ini nga ang buutan mga matarong mga santos imong dawaton ron nga naa ang kahayag sa Iglesia Katolika Romana. Di ko mo dawat ana kay ang tema na to naa sa SDN nya mo atur ka sa imo. Na ana Sa inyo ka ba wala sa Romano Katoliko Mr. Moderator? Tuman Oh, sige, sige. Tubag ka. Tubag ba ko? Pagbato may pamatasan. Joke lang. Ayara, nadire. Ang pamayag nako kang Birhen Maria ug ubang mga santos, kung gitudlo na ninyo pero wala nyo tumana, sila mga santos, pero kamong nagsunod, ambot lang og mga santos, bala, dili balaan. Mga bala, nganong gitawag man siya bala kay wala gituman ang tinuod niya kasuguan sa Ginoo. Pero katong mga santos nga naa sa Biblia, nagtuman to sila, genuine nga pagtuman. Sunod pangutana. Karon, napaka ebidensya sa pulong sa Ginoo Brother Jerry Like nga ang SDA kanyo literally yun nga naa ang kahayag sa inyong simbahan na yun from sa gikan sa Biblia. Na. Kay katong gibasa na kung Efeso 5, you are the child light gitudlo na sa Adventista. Na. 9, ang kahayag, ang bungas kahayag, ang tanang pagkamaayo o pagkamatarong gitudlo na SDA. Busa ang imong pangutana naa ba na prueba? Na kay gitudlo na namo ang pagkamatarong pinaagi sa pagsubay, sa pagtuo o sa pagtuman sugo. Mao ang kahayag nga tibuok kalibutan. Ug ang Adventista mulukop sa tibuok kalibutan. Matod ba nimo kaganina nga wala sa ubang simbahan o wala sa Romano Katoliko na alang sa SDA kay gi-change man ang 10 commandments. Pasabot ang pangutana unsa may suit sa Decalogue 10 commandments ubad ang yusap sa RCC. Daghan, Brad, ang Sabado. Dimension. O nalagi, ang Sabado, gilis na Domingo, katikisim, ha? Nasa katikisim, naapod, katikisim pins 50, unya naapod sa gitawag doktrina Kristiyana, nga ang Sabado dito, Domingo na. O, di usab. Ang sugo, ikaduuna o ikaduha, mga larawan nga gidili, wala na dito sa inyo. O, wala na. Sa ato pag-change o kana katumanan sa Daniel 7:25 nga dunay mag-usap sa kasuguan. Busa katong nag-usap, wala dito ang kahayag nga Katoliko kundi naalang sa Seventh-day Adventist. Sunod pangutana. Matod ba nimo giusap sa RCC ang adlaw ni papulay o labi na ang kining adlaw papulay ngadto sa Sabado ngadto sa Domingo. Di naman sa page 50 matod pa nimo. Naam ko'y katekismo of the Catholic Church. Saha. Imo bang gisiguro nga naagi dire nga ang Sabado Sige. giusap yun? Wa ko kabaw ng imong Di ba nihatag mo nga? Ay, sa kanya Nakasiguro ba gigan? wala ko kabaw Ay, na mga Magtubag Ah, sige. Magtubag pa ko. Magtubag pa ko. Kay basit madagma ta sige tag. Kana imong gritan wa pa ko kasiguro. Kung na ba diya kay imo man na wa ta kay mo galaxy nimo. Ang ako lang nga ang page 50 sa Catechism original o ako kabalo ana o amot na ba kanay page 50 na Of the Catholic Church ito eh murag nag-out na mo gud. Sige na ba basahan ako no. Kato ba which is the Sabbath day, the Sabbath day is Saturday. Di ba naman na diya? Tinuod ba? 5 minutos. Sige. 5 minutos si Pilip. Oh. Basahan mo dito Paway Bayas. Page 50 ha? Sige no. 35. Gamay na ba nang imo da basig na 20 ra na. Ha? Why na to? Laro na. 50 mo na eh. Page 50. Oo na, 50. Grade ng lipikas. Sige, ipadayon ng ko na balag maurot. Ganun. Wow man. Number 50 tingali. Okay na may page. So, Page 50. wala na sa imo diyang which is the Sabbath day. wow man. No? Akong basahon na. Which is the Sabbath day, the Sabbath day, Saturday. Freedom of faith. Delete na yung 50 tingali, Brother Jerry Lai. 50 na. Dalawa. Which is the Sabbath day. Wala naman ka magsubay sa iyong libro, di naman imao. Katekisim of the Catholic Katikisim Church. lagi. Oh. Page 50. Katekisim of the Catholic Church, diba? Daghan naman yung mga klase sa mga katikisim. Masinalimot. Sige lang, sa sunod lang. Sunod pangutan na lang. Ito nang ganon. Kay, ikaw no, palihog ko no, chick. Kay dako to siya nga katikisim. Sunod pangutan na, matod ba ni mo kaganina, nag-iscode ka o atong images of sa ating commandments? I-touch mo to ni mo? Nga, ni usap ko no sa Iglesia Katolika Romana. Ito. Karon,
Unsa may basihanan mo, Brother Jerry Laig, nga Iglesia Katolika Romana ni violate sa Divine Law 10 Commandments of God mahitungod sa images? Kaya wala naman diha, wala na sa dos, wala na ang larawan, sa to pa guilty. Kung wala pa mo nag-violate, wala niyo usba. Mga tarungan mo sa pag-aayo, kaya ron niya dili mo matawag guilty. Guilty man mo, kaya nganong ipangkuha man. Bot pasabot, ni violate mo sa 10 Commandments, kay inyong gikuha ang mga ribulto diha. Sunod pangutana. Sunod pangutana, Brother Jerry Laig. Sa imong gipahayag kaganina nga matud pa nimo Universal Catholic pero dili Roman Catholic. Kanang Roman Catholic Church na may Catholic, matawag hapon ni Universal ang Iglesia Katolika Romana. Tubag, pero wala diyang kahayag. Ikaw na may kasulti sa una nga duha ka klaseng Katoliko, kangit-ngit o kahayag. Kanang imo ngit-ngit na, ari ka balhin sa hayag. Kay Universal mo po ngit-ngit na, Universal na. Sumala sa pinadayag 12:9 nga ang yawa maglilimbong sa tibuok kalibutan, tibuok. Okay, 2 minutos. Busa, makaingon ko nga, I'm so sorry, dili ginakahayag inyo. Kinahanglan pa magmubalhin sa tinuod nga kahayag. Next question. Kanang Revelation chapter 12 verses 7 to 9 nga sa kangit-ngit ang Iglesia, ang Katolika, Universal, mong yawa, bearer of the darkness. Pangutana, yun sa nyo pagkasiguro, ang the book of Revelation, mao na ang akong ibarugan nga simbahan. Imo-imo ra nang nuna Jerry o aduna kay footnote explanation sa bersikulo. Kapag pangutana. Dili na ako imo na, ikaw kasulti nga na, Katolikong kangit-ngit. Ang Katolikong kangit-ngit, mao na ang wala magtuman. Yawa mo magtuman, sabi gituman ninyo. Ang Sabado, inyo, Domingo. Ang gingon din na sa mga larawan, inyo, nagkuhan mo mga larawan, sa musugua. 1 minute. Mubalhin mo dito sa mga sugo-sudiyo nga nagpahimo. Pero wa mo sugua diyan si Maria, si Kristo maghimog larawan. Bayulit ka na, igsuon mo na nga, wala gid mo sa kahayag mo. Gusto mo mobalis kahayag, niya ang imong amigong madawat nimo. Sunod pangutana. Sumala sa Osias 2:11 kay Kristo pagag Sabado. Unsa mang adlaw ang gipahunong sa Osias 2:11? Biyernes, Sabado, Domingo. Tubaga, Brother Jerry Light. Para dungog si Isaias kunong gilong. Kasulti. Unsay nasulat ya? Kanang muhunong pag humag sunset, Sabado gina siya. Kay muhunong magina kay musunod man ninyong Domingo, lisod po magpermintig Sabado. Pag sunset ana muhunong ang Sabado, sunod na po ang Domingo. Kanang inyo sa muhunong na sa nang Domingo, musunod na po ang Lunes. Wa pati debate diha kay muhunong magina kay lisod. Okay, tayo na Sabado, di ba? Human ang 15 minutos nimo pag karon February 20 year 2022. Bago pa lang nadunggan ninyo mga kaigsunan nga si Brother Jerry Laig, niyo yun yun sa Osias 2:11 nga unsa may adlaw gipahunong sa Osias 2:11, Biyernes, Domingo, Sabado. Niyo siya Sabado. Klaro na nga natugma sa Juan 5:18 mga kaigsunan sa Latina Vulgata hubad ni Monsignor Yak. Direo, gibungkag yun ni Kristo ang adlaw Sabado. Sa ato pa, so that is a pertaining questions answer ni Brother Jerry Laig kay niuyon mo siya nga Sabado mo gipahunong. Ya, unsa to'y sunod niya nga argumento, basta niuyon siya nga Sabado mo yunong kay wapot mo pagpapay kaniya ang mga Hudiyo kay dili lamang yang gibungkag ang Sabado. Laro kayo. Libra sa Vulgata Latina hubad ni Monsignor Yak pareho mo kaplido. O niya, lain punto mga kaigsunan nga katong images o kuan itong kategism of the Catholic Church wa niya matubag. Dahil tingali na nalimos si Brother Jerry Laig sa page o number ba. Kaya nagsisisiya kung nagbalik-balik basa na sa mutang punabintar sa Catholic Dugmam nga libro sa Iglesia Katolika Romana. O niya, kining kuan images nga 10 Commandments of God wa na gyusab sa Roman Catholic Church. Nagpabiling yapon ang 10 Commandments of God na sa Catechism of the Catholic Church. Kadang ingon na ayaw pagbuhat og larawan sama Diyos. Na sa Exodus kapitulo 20, 4 to 5. Kaya ingon sa Diyos, ayaw pagbuhat og larawan.
ayaw simba. Kung gamiton na itong saktong filosofiya, klaro, tinaw kayo mga kiksunan, na ang Iglesia Katolika Romana, huwag mo buhat niya. Nang ningon man ang Ginoo, ayaw pagbuhat o larawan. Ayaw simbahan. Unsa may simbahan nga, huwag mong ibabuhat. Simple filosofiya ng mga kiksunan. So wala na si Iglesia Katolika Romana ang Diyos-Diyos na larawan. Kaya matupang San Pablo sa 1 Corinto 8:4, we know that an idol stand for something does not really exist. Ang Diyos-Diyos nagrepresentar na dili tinuod. So, idol objects mo ng Diyos-Diyos na larawan. Muna, mabasa na sa 1 Hari 11:33, buhat 7:42-43, buhat 14:12, buhat 19:24-35. Kini mga bersikulo ha, referido ni sa Diyos-Diyos na larawan. Pero in fact, ang Diyos na labing kamanan, nagsugo, commanded to Moses to make the graven images. Asa mabasa na? Exodus 25:18-22. Moises pagulit og larawan sa kerubin. Kung saan ng kerubin, forma ng anghel. Ngayon mo isig kakilid sa altar, anak sa Katedral ng Cebu City. Nga magatubang ng tao sa duhak larawan sa kerubin ng presensya sa Ginoo. Ang sabanista, may larawan sa kerubin, magatubang bumong na buhay. Uy, presensya sa Ginoo, kaya wala may larawan sa kerubin. Exodus 25:22. Una, kanang larawan, dayan-dayan na sa templo, Salmo 144:12. Pero huwag magtapi ka na, ako lang ilapitan mga kiksunan. Nga ang Biblia, ang balang kasulatan, nagkiskot sa mga imahen, secret images of idol objects. Duwara, itong ipahayag ni masabot o kang 10 Commandments, o ito yung mga Diyos, pero wala na buhata sa Iglesia Katolika Romana. Nga naa pa na sa Biblia, na pa sa Episo 5:9, na literal yun, nga mabasa na sa scriptures, ingon siya nga masabot lang, kaya namang tanan sa pagsabot ni Jerry Laik. Ang problema, imuwara ng pagsabot-sabot na personal, pero ang authentic interpreter of the Word of God has been entrusted solely to the magisterium sa Roman Catholic Church na nagbuhat ng katekisim ng Catholic Church. So, atong sundan ang mga pahayag sa iyang atong nindot na ni pahayag ni Jerry Laik sa 1 Timoteo 14, Episo 5:8-9, nga ang bunga sa kahayag katarong, kamayo o kamaturan. Kanya naman sa Iglesia Katolika minumog, dili lunod tubig minom sa giway minom. Pero kanang paghubog mo gidili brother ni Jerry Laik, na sipat imong pahayag dili bino may mga akong may gisuat. Munang unong bino. Si Isaias kung bino sa nagreduhahin tayo, bino man eh. Ang kanya, tirahan po. Nga pare, sige na ginong bino ko sa Santos na Misa. Pero kanang bino, ino na tagamay. Pero paghubog mo gidili, nanas 1 Corinto 6:9. Imo tagi parisa ng bersikulo agda para og sa Pinedeg 21. So ta ang mga pala hubog dili makasud sa Gres langit. Kana mo nindog Jerry Laik, kun ini suwata para imong idu ato makigdebate ka sa mga Catholic Independer, inugang mo na. Nindog di maha kay unique po ni. Sagol moralidad ang debate namon ni Jerry Laik. Moral og naay doktrina pag kay wa ang latubi ang doktrina moral ni. Unya, kuman sa Biblosade inom dayon. Igo ni IYD ni kay nga Catholic Independer minom nagbino. Minom ta pero wa ko'y muganer sa bino, hubog dumitigayan kay di mo kuminom kayo. Ako bitaw. Hindi may joke na. Pero abundo inom gamay. Pero hubog ta, doctrine sa Roman no Katoliko umpisa sa pare kay sayo kay di man mayo. So dili tanan brad kanang uban nga mga membro sa Roman Catholic Church bisag naa pa dia naa gini mga badlungon kay sa 1 Corinto 11:17 ang matuod nga simbahan nagkahayag mo ng simbahan Katoliko Romano dili ang SDA naa ang mga badlungon, mga buotan, mga matarong kay giari ni Kristo dili man mga matarong, mga buotan kiningon na magkaganina akong isuot kanina nga sa to ang pagkamatarong, pagkabuotan ang kahayag na aragi sa SDA wa mo arian ni Kristo gyud. Nga naman, sa 1 Timoteo 1:15, kaniyo, Christ Jesus came to this world to save sinners. Sabi siya pa, si Kristo Jesus, aris kalibutan, aron pagluwas sa makasasala. Kung matarong ng 70 Adventist, kung buta na, dili na riyos, Ginoo kay matarong doon. Yun na baka kanina nga, ang matarong Santos, na si Maria Santos, matarong ko rin.
Wa mo supaka nga dili sa Mataram, pasabot sa balaan mo na. Oh, sa to pa day akseptado ka nga mga kigsunan. Nga ang punto niya nga ang Yaris Ginoo makasasala, Mateo 9:13. Dili natin ang pagtangkas wakwak ni. Beni Bukare, Jesus said pecadores. I did not come to call righteous but sinners unto repentance. Murag Birnes Santo ko nila mga kigsunan. Now, padong niya, punit niya matong impyerno. O niya, atong sundan na yung mga pamahayag ni mga kiigsunan nga former RCCC Brother Jerry Laik. Muli, usapon ito nga, tani siya, Iglesia Katolika Romana membro. O niya na, Seventh Adventist, na debatidor siya sa SDA. Muna siya, imo man ang kalipay, way man ang imuha na niya. Pero, kay, ikaw rin ingon ng debate lang sila nga, siyempre na malangit niya, ingon nga wala ang kayang sa Iglesia Katolika. Yung mga rama. So, naman na YouTube Brother Jerry Lai. So, nining lang tugiya mga kiksunan, the center of this issue, mauro man niya ang kahayag, ang tinuod na Katolikong kahayag nasa SDA. Matod pa niya. Kaya mga badlungon, ang nasa membro sa Katoliko, pero ang yari nga badlungon sa kalibutan, mo'y garis Ginoo. Sumala sa Biblia. So, napagkuba na mo. Ang garis Ginoo makasasala mo, no? Sa ito Katoliko, may garis Lord Isaiah Kalagilo. Isaya sa lupo na investigator kung siya katanong ko si Lord. Matay, sakto sa nasimay. Ang garis Ginoo, mga wala sa kahayag. Kaya mo man ay gari. O, mo na nga, makasala ba? Makasala ba? Makasala ko sa mga na. Dali na sa kahayag. O niya, dapat ito pinilig 12:69. Kanang giskuta na universal. Kanang adjective universal na. Kanang litan si Juan. Kining Jerry Laik, magtukod siya og 70 Adventist sa Lagtang, Talisay City. So ang mentalidad niya, mo kailap, yun na, adjective na, mabot sa tibok kalibutan. Pero nagsugod sa Lagtang, Talisay City. Panlitan tukod siya, Source of God in Lagtang. Sample na. So bulukog, yun na. So muna adjective. Pero ang pag-alay sa Katolik sa 70 Adventist, naalay apostolic. One Holy Catholic Apostolic, bot pasabot, giligunan pa sa Iglesia Katolika, giligunan pa sa Ginoo na apostolic. Bot pasabot, ang Katolika makilapon, gikan gis apostoles. The Christian Church whose origin can be traced back to the time to the apostles. Munang tinuod nga makilapon with apostolic. Dungagan bag Roman, ni samot kaligon. Ano man, formal of the church, nabay Roman, nga headquarters sa Jerusalem, January 17, wadawata, gilugoy nga to sa Roma. Asa mabasa? Buhat 23:11. Ang Diyos sa pagitan ni sa Apostol San Pablo, ayaw kadlok Pablo. Inang ipamatuod mo sa Jerusalem. Sa samang pagi na pamatuod sa Roma. Bali-bali na. Inang ipamatuod mo sa Roma, pamatuod sa Jerusalem. By si vice-versa, mura nagtabunok to Cebu City. Cebu City to Tamunok. Vice-versa, Latino na. Vice-versa, may basa ng vice-versa in English. Muna na, ang punto ng mga kingsunan nga ang pagkabakailapon sa Iglesia Katolika lahi sa pagkabakailapon sa SDA. Okay. Ang ka na ba sa pagtubag sa pangutana? Ay na, laban na yung cellphone. Wala na, di na mong selfie. Bago ba yun mong gilito, nga tinuod to, Brad Jerry, nga sila nas kahayag, kami nas kangit-ngit, pero kami may giduaw sa Ginoo, kay nas kangit-ngit. Tama to o dili? Tubag. Nakadungog mo ka, mga tana pa dahil ka na? Selfie pa? Tinuod ba o dili? Ang sama. Oh! Lagi ang mga padungol may garis Ginoo. Malikod ako. Imong gisulti nga ang sakto to, Brad Jerry. Nga sila mga isdi nas kahayag, nga kami nas kangit-ngit. Kami may gianis Ginoo. Sakto to dili. I will answer you using your statement kanina. Nga ako sang gitubag, gi-explain, gi-qualify ako. Nga matod pa nimo. Objection, Mr. Kami na sa Objection. sakto yung istoryahan Objection. ako. Ginamit ang imong gipahayag ko kanina. Husto ba ang pamutana? Answerable by yes or no? Yes, bro, i-qualify na ko. Imog yung gipahayag nga ang SDA na ay kahayag, gusto na. Kami kangit-ngit mo nang kami gianhis Ginoo. Ang pagutana, gusto sa'yo. Tubag. Sumala sa Mateo 9:13.
Husto. Ito kay ini mo ni Kristo ang yari ang makasasala. Husto ba? Husto na. Okay, husto. Karon kay husto man oyon ka na nakas kangit-ngit. Wa ka to pagbaw ka na kus kahayag nun, imo ka nangit-ngit. Hayag ko kay karon sa mo kay. Hayag kay ko niya na kus nangit-ngit. Ikaw may kayo. Nas kay karon kay oyon naman ka SD na kayag ikaw nas kangit-ngit. Oyon di ka karon nga nakas kangit-ngit. Ang sabutan na brother Sirilaig. Claro, ha? Sa ano man umokso, ang tao mingugay sa lapak ako was kamaturan. Sa to pa, naapata na mga bahina kay buhi pamanta. Na ba kas kangit-ngit? Wala tao mamingon nga luwas na siya. Mura kag born again Mr. Moderator, okay, patubag buwak siya. ang cerebral lesion. Ato bang naga? So, Nas kangit-ngit. Ito ba ako naman qualify. So I need to qualify man, sir. Na kangit-ngit. Ang mag-explicar, qualify. Sa versikulo, osba to versikulo ng imong gito. Magtubag. Oh, gamit na ako. Nasaan sa pagkot pa na? Sarong nga tubag. Kanang bukas. Yan, di ka diya kay. Magihawin na ba ka chikwa? Sige. Sunod pangutana. Matod pa nimo nga dili tinuod ang gisulti ni Jerry pero ang teksto tinuod. Pero ang pagkasaysay lang dili tinuod. Karon nganong ni Uyon man ka nga ang SDA kahayag unya kamo kangit-ngit. Mao man ay akong gisulti. Di ba tinuod? Sumala sa proposition na itong gipirmahan. Di ba tinuod? Tinuodan na sulat sa proposition. Paminaw sa. Okay, natubag ng pangutan. Tinuodan sulat sa proposition na itong pirang kahayag, affirmative, brother Jerry Laig. Negative man ko. Sa ito ba, nisumpa ko sa mga tinuod nga gisulat niya. Ano man, at sulat ba? Paminaw sa, naamoy degree of certitude. Na yung tinuod, na yung pinakalabing tinuod. Wa mo sa labing tinuod. Imo gayong gipahayag nga ang pagsulti ni Jerry mo'y dili tinuod ang tekstura. Karon ni Uyon ka nga kami nas kahayag ikaw nas kangit-ngit. Mao na akong gisulti. Ang pangutana Uyon dili tubag. Ang tubag na ko, brother Jerry Laig, nga naa mo sa kahayag sumala sa tima lang. Paminaw sa tima man na imong ipabarog. Tima, sa man na imong ipabarog din. Unya, nakabasa kag bersikulo Biblia, igo ra ka ni sabot sa imong maabot nga pagsabot. Pero ang authentic interpretation of the Word of God, wala nimo makuha. Ang pinakataas nga sakto. Atod pa nimo wan ako makuha na. Uyon naman ka ganiya lagi. Mao man akong gisulti nga nas kahayag kamo nas kangit-ngit nya ni ako naman ka. Ay, komentary, panahon sa mga komentary. Direct question sa mga kalastas. Ikaduha naman doon pangutana. Balik. Katubag naman ganiya. Sa kaduhay ka. Sige natubag na niya. Ang Sunod iya. pangutana. Sige, Ato na ito ihatag sa lungsod. sunod pangutana. Sunod yung tubag. Sunod pangutana. Ang tema pamatudan ko nga Katoliko nga kahayag naa sa isdi sumala sa Biblia. Ang pangutana nga dili mo gawa sa tema ha. Unsa may naa sa tema nga Katoliko nga kahayag naa sa SDA o naa sa Roma? Tubag. Kanang Mr. Moritor, simple philosophy. Nasulat ko ng tema na mong gipirmahan. Mangutana pa kang ibaw ka ng timahan. Objection, Mr. Moderator. Dili namin sila pangutana. Nakabasa na ka. Ipatubag ang pangutana. Kaya under cross-examination ka. Sige, malibat ka. Kaya ko Sige, ibaw na magastima. Ang kasabutan yung nga tema, pamatud sa SDA, ang Katoliko nga kahayag naa sa SDA. Sumala sa Ang pangutana, Mr. Moderator, o yun ka ba, sumala sa tema, kay nama sa tong rules nga di mangambak sa tema. Naa sa tema, o ang tema na Bibliyang mabasa, di ba? Karon ang pangutana sa tema, sumala sa tema, kahayag nga Katoliko naa sa SDA o nasa Roma, tubag. Ang pangutana, Mr. Moritor, Tubaga. Mr. Moritor, wa ko magpahayag sa, dili ko affirmative sa Roman Catholic Church. So your question is misleading. Ay, pangutana sa sa Roman o na ang kahayag. Ang inyong tema ko. Oo. Kaya, kaya nagiging kanina nga, wa ko magpahayag. Ay, sungkol Moderator, na punto. Hindi na matanaw. Sige. Ang inyong tema, i-claim dire sa affirmative sa SDA nga ang kahayag Katoliko naa sa SDA. Ang pangutana, anaa ba sa Roma? Tupag ka ko. Nindot, ang genuine nga kahayag na sa Roman Catholic Church. Kana inyo ha? Tubag na. Hapaw-hapaw lang ninyo ha? Sunod Hayag lang pangutana. Sunod Ang na akong pangutana, sumala sa tema. Di ta mo gawa sa tema naman sa tong rules. Niya karon yung mangkangan Ay, kaya. komentaryo lagi. Di, premise pa na. Okay, premise. Sunod pangutana. Premise pa na siya. Ang pangutana, kanang kahayag nga naa sa Roma, naa ba na sa tema o wala? Tubag.
Dili ka na yung pangutanan mo kayo, wag ko magpaparong at kaya gina sa Roma. Yung question is, Kanang pangutana ha, gitubag na ni. Gitubag niya. Nga matod at tubag niya Mr. Moderator, nga at tubag niya nga ang tinod niya kahit nasa Roma. Nga wala pa na sa tema, di ba? Asa man? Dili. Pangutana. Sige. Pangutana. Ang tema naa sa SDA o nasa Roma? Ang natural kay negative ko din pahayag ka na representar ka na. Isi mo ya SDA man. Karon na kayo. Permative ko ka. Karon kay uyon man ka nga ang kahayag nasa SDA, kining tinuod niya nasa SDA, angay supakon dili. Natural negative ko din supak ko nimo affirmative ka. Kahayag nga dili kay kahayag nga sama gyud sa pinaka hayag sama ni Kristo sa Juan 1:8-9. Karon kay kahayag nimo dili kina murag kahayag gyud sa kahayag. Karon kay gisupak man nimo di ay nga ang kahayag naa sa SDA. Katong gisulti nimo nga kami naas kangit-ngit ang kahayag naa sa SDA. Sayop na ito, tubag. Ang akong tubag, Brother Jerry Laeg, katong imong ipasangil nga ang Katoliko naa sa kangit-ngit. So maray akong i-komentaryuhan na moari ni Kristo. Pagkitsa, Mr. Moderator, ipatubag ang pangutana. Dili. Kategorikal na pangutana. Ang inyo kong tema, ang kahayag naa sa Katoliko. SDA. Ang Katoliko lagi ang kahayag Katoliko. Ang Katoliko nga kahayag naa sa SDA. Ya karon yan na nang gitubag. Gitubag nga Mr. Moderator nga bagong tubag, di nang putsa mo Natural iya man sa inigar kay Ito iya man inigar. Asa Mr. Moderator ha? Isahin ko gilo. Kani iya kay angkon karon wala nasab mo na akong gipaklaro. Okay. Sunod ang pangutana. Sunod pangutana. Sunod ka tubag. Yan na yung pangutana kay maglisod itong amigo na. Ikaw ni Sunod pangutana. Sige. Matod pa nimo gibanggit nimo ang 10 commandments nga wala daw ninyo giusab. Unya sa 10 commandments naa ang gidili nga larawan. Na may imong katikisin nalili nako. Ngano ang inyong 10 commandments wala na may gidili nga larawan diya. Tubag. Ulima na mo sir lay kay wa ang kana diha. Na ang 10 commandments na gidili ang larawan. Na man ang gidili ang larawan diha. Wala ko taon. Wala diya sa 10 commandments. Ako pa nang gihiling gani. Dili. Wala diya. Dili mo na master libros Katoliko. Wa ni ka kita sa pangutana to Sunday giusap. Na. Wala na mo pasahaw karon. Okay, susunod pangutana. Sige. Sunod pangutana. Ang gingon sa Biblia, Epeso 5:18 muundang sa pag-inom og bino. Imo nang gibanggit pag-inom og bino, wala may ingon undang og hubog. Pag-inom og bino sumala sa Epeso 5:18 aron madawat ang espiritu. Pangutana. Uyon kanini o supat tubag. Nasulat ko na sa Biblia nga Epeso 5:18 na inom og bino, pero 1:5:23 mo yung connection. Corrective verse. Maminaw sa na ako na nasulat. Inom og bino, pero kamay lang. Qualify lang. Qualify lang. Kamay lang. Dili ang pagubog-ubog. Pero ang akong pangutana, ang Epeso 5:18 nga kinahanglan mo undang sa pag-inom og bino. Wala mag-ingon nga undang paghubog-hubog. Aron madawat ang espiritu. Ang akong pangutana nga ipatubag tinuod ni dili. Tubag lang. Tinuod. Nagduwa-duwa pa din ganun mong gibasa ng utana ka. Ang nasulat na. Tubag Nasulat sa Biblia. Nasulat na sa Biblia. Tubag. Nasulat sa Biblia nga. Di ba tinuod ba?